sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaa kaninyo. Sulod dining oktaba sa pagkabanaw sa Ginoo, gitanaw naton pagpakita gihapon gugma sa Dios nga atong hinigugma Santo Papa Francisco gitawag sa Ginoo pagbalik sa iyang balay. Bisan pa ang atong misa oktaba sa pagkabanhaw, pero isip simbahan sa Cebu, nagkatigom kita sa paggalay dining misa sa isa ka pagtanaw, misa sa pagpasalamat sa Dios tungod sa ministeryo ni Papa Francisco, sa kapagtanaw, requiem mas gihapon sa pagampo nga sa kaluoy sa Dios, makaambit na siya kalinaw, kalipay nga way katubtuban. Maigsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kanyo mga igsuon nga nakalapas sa kugdakuyamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyak Santa Maria kanunayang ulay, sa tanang mga anghel at mga santos, o kanyo mga igsuon, aron inyo kay gampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagawom sa tanan ug pasaylohon sa atong mga sala dadon unta kiniyang ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kadagit sa iyong mga pangalaw, inisayutan, inumyong, langit nung hari, Diyos amahan, makagalaw.
Magampo kita, makagagahom nga Dios, naghatag ikaw sa sakramento sa Pasko, diya sa bagong panagsabot sa kaluwasan sa tawo. Ihatag ka namo aron nga gisaulog namo diya sa pagtuo, sundon unta namo diya sa pagbuhat. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi o gari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro ug si Juan nagsulti pa sa katawhan sa dihang giduol sila sa mga pari ug sa pangulo sa mga gwardiya sa templo ug sa mga Saduseo. Naglagot sila kay ang duha ka apostoles nanudlo man sa mga tao nga nabanhaw si Jesus ug nagpamatuod kini nga ang mga patay pagabanhawon. Busa ilang gidakop sila o gibilanggo hangtod pagkasunod adlaw, sanglit gabi iman kadto. Apan daghan ni adtong nakabati sa mensahe sa nanuo o gidaghanon sa mga tao miabot og mga 5,000. Sa pagkasunod adlaw, ang mga pangulo ug ang mga kadagkuan sa mga Hudeo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagtigom sa Jerusalem. Nakikita sila sa Pangulong Pari nga si Anas, ingon man kang Caifas, ug kang Juan, ug kang Alejandro, ug sa ubang mga sakop sa banay sa Pangulong Pari. Ilang gipatubang kanila ang mga apostoles o gipangutana, giunsa man ninyo kini pagbuhat? Unsa bang gahuma ang anaa kaninyo o kinsa mang ngalan ang gigamit ninyo? Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga pangulo sa katawhan o mga kadagkuan sa templo, kung kami gisukit-sukit karon mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakol, ug sa unsang paagihan siya naayo, nan angay masayod kamong tanan ug ang tanang katawhan sa Israel, nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan, naayo sa hingpit kinaagi sa gahom sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon. Kadtong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang giisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod ug balay, nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Ang
gisalikway sa mga magtutukod. Nahimong uluhang bato sa kanto. Pasalamati ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Paing ng balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Paing na sila nga mahadlukon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod. Nahimong uluhang bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, katingalan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo, maglipay kita ug magsadya niini. O Ginoo, itugot ka namo ang kaluwasan. O Ginoo, itugot ka namo ang kauswagan. Dahil kung siya nga nagani sa ngalan sa Ginoo, dahil kung ikaw namo gikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoong Dios, ug giatagan kita niya sa kahayag. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod. Nahimong uluhang bato sa kanto. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Humaniini,
Nagpakita na usab sa Jesus sa iya mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag kaluha, si Natanael nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo, ug ang duha kalaing tinun-an. Mingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila mingon, "Muuban kami." Busa ng lakaw sila og nanakay sa sakayan, apan wala gayud sila'y nakuha tibuok gabii. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarog si Jesus dito sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya mingon siya kanila, "Mga higala, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayud." Siya mingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo." Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus mingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo day kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya ug miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nga ngadto sa lapyahan sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili sila layo kaayo sa lapyahan, mga kasiyaman kametros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila didto ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan-usab. Unya miingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha." Busa misakay si Simon Pedro ug gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. Usa ka gatos og kalim-an ug tulo ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gyud magisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, "Dali ngari og pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol sa Jesus ug gikuha niya ang pan ug gihatag kanila, gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pagpabiling magtindog. Mga hinigugma diha ni Kristo. Daghang salamat ninyong tanan paghatag panahon nining atong panagtigom sa atong katedral aron isip mga Kristiyano, mga magtutuo o dinhi sa atong local church sa Cebu. Buhaton nato ang misa nga makaingon kita, misa sa pagpaalam o misa sa pagpasalamat. Sayod kita nga ugma sa Roma, mo'y funeral mass ni Papa Francisco, human misa dito sa St. Peter's Basilica, dadon siya sa St. Mary's Major kung asa siya ilubong. Mga inigugma, karong adlaw ang atong vestment puti kay Octave of Easter. Pero ugma, posible pula. Ngano man nga pula, kay gipainumdum kita nga si Papa Francisco sumusunod ni San Pedro, the first Pope, of course, the Apostle Peter nga gimartir, no? Mao nga puwa.
And bisan gani karon usay makita ang iyang vestments po. Papa St. Peter Martyr o siyempre si Pope Francis 266th Pope, successor of Peter, sunod gihapon sa tradisyon pagsulob sa pula. Na siguro ko daghan nato dunay mixed feelings. I made mention posible panahon sa pagpaalam, panahon sa pagpasalamat. In some ways, makaingon kita, we feel somehow sad, somehow, no? We will miss him. Labi na yung patented nga smile, no? Kung mag-drawing kay Pope, patented kini yung smile, no? I think that's obvious niya. Natural, tungod kay in many ways, he touched many lives. And we know we will miss him. Tawhanon nga nabati, we feel sad in his demise, sa iyang pagtaliwan. And yet, from another perspective, panahon kini sa dakong paglaom o pagpasalamat. Matud pa gani sa reflection, bisan pa sa kamatayon na Jesus, death is an event where the drama of hope becomes obvious. Paglaom nga crossing kining kamatayon, sunod ang kinabuhi. Ug mao kini ang atong gitanaw kay Papa Francisco. Sayod kita, he was elected March 13, 2013. 266th Pope. The first Pope from Latin America. That's why ang media magunauna, posible may na Pope from Africa, posible from Asia. No. Your guess is like anyone else. Pero, maulag yun, no? The first to take the name of Francis. No? Kayo niya, Saint Francis. He served for almost 12 years. And the average length of service of a pope is around 7 years and a half. No? So, much longer than many. Of course, compared to St. John Paul II, no? It's not that long, pero good enough. We know he died at the age of 88, among the longest, the second, one of the longest kuntanawan. But Leo XIII lived for a long time, 93. Anyway, he has appointed in his reign around 252 cardinals. And he has made 47 international trips. Bisan pa, when he started, we thought, no, medyo maluya na gani, no, kay ang joke, one lang. Sa lang ang lungs niya na trabaho. And yet, triple ang iyang travels. He has visited 65 countries, and he has canonized around 900 saints. Like in many places, Japan, Vietnam, many places. I made mention, kita nga naka-witness sa papacy, have various ways of remembering ang iyang impact sa atong kinabuhi. I am sure too many for us to relate, pero unta, kung ano man ang iyang impact, either on a personal note or as a country,
we treasure that. I will always treasure in my heart ang iyang pagbisita nato, labi na after Yolanda. Nga naman. Because when we were when it was announced that Cebu will be host to the International Eucharistic Congress 2016, we immediately contacted Vatican kung pwede siya makanhi sa Philippines. And they said yes. No, so, hilom-hilom lang, no? He said, basta pray nga madayon. 2013, niabot ang Yolanda. That's why Pope Francis changed the schedule. Iyang feeling better to visit the people who suffered most Yolanda than the more regular event ng Eucharistic Congress. Even if we were host, I can understand. And we were there when he went to Leyte. We can feel ang impact sa iyang pagbisita, labi na sa mga tao who suffered death and devastation and various ways of expressions of calamity. Terribly ang impact ni Papa Francisco. You would recall as well, during that event, may namatay nga volunteer, I think somewhere from Luzon. Upon arrival in Manila, his first act was to ask someone to look for the family ato nga girl nga namatay. Para nako the human touch ni Pope Francis. Of course, we know in many ways, if there is one Pope that we can also say, true to the spirit of his namesake, Saint Francis, the man of peace. Siya pirmi mag-remind that we should be peacemakers. And we know that. If there is one who opens his heart and his arm to all peoples of various religions, of various sects, of various orientation, tanan. He was criticized, but we know he has an open heart and now we understand better. It's like Jesus whose heart is open to all, and we appreciate that. Mention of difficult places, poor places, he would be there. He would be there. That's why, mga hinigugmano, I appreciate very much your presence today, knowing that this is the Pope who served us. I think when we look at our church, we should thank the Lord that in our lifetime, I use that word, since Vatican II, kung tanawon, we have great popes. Kung atong pamalandungan, even when we start, turn of the century, Leo the 13th, of course, and then, but more in our time, Benedict, first, Pius IX, 10th, Santos, 11, 12, and then eventually Vatican II, Saint John the 23rd, Blessed Paul VI, Pope John Paul I, Saint John Paul II, Benedict, very, very humble, very great, and now Pope Francis. Nga kung point, we are in such a journey of the church nga nagpasalamat kita. We're given leaders, matod pa, but they wouldn't want to be called leaders, more of, for them, servants. That's why even the title of the Pope, servant of the servants of God. And I think they have changed our life.
And so as we continue this Mass, his legacy before he died. I was talking with a priest who came from Rome this morning, matod pa ni Father Leo Cruz. He was talking with the Pope in January. The Pope was saying, I will not survive the sickness. He knows his days are numbered. But we admire, even before he died, no? In, that Easter Sunday, naka-wheelchair, no? He wanted just to greet the people, Happy Easter. A beautiful gesture. He died kung sa aton pa with his boots on. So para nato, as we gather today, and as we thank the Lord for the gift of Pope Francis, let's continue to pray that, of course, the consistory that will happen shortly after would be blessed by the Holy Spirit with the same servant of God who would lead us towards the Father. Kahapon, I said Mass to a group of youth organized by the Friars Minor of St. Francis. They are the ones who administer St. Mary Major. They know that upon election, si Pope went there the day after to pay homage to Mama Mary. And now it is his will to be buried at St. Mary's Major, unlike other popes nga, normally sa St. Peter's Basilica. Jokingly, the friar said, ang among pagtanaw sa St. Mary's Major Basilica ni Pope Francis. I said, if you ask Pope Francis to call St. Mary's Major Basilica ni St. Francis, he would not like it na. Nga naman, he is a humble person. Maingon lang siya, padayon lang, iya ni Mama Mary, Basilica of St. Mary Major. But I'll be happy to lie in state here or to be buried here. Such a humble person. Mga hinigugma, we continue this Mass, and as I made mention, in many ways we have our own recollections. In one of his books, he was saying, have courage. We look back with a new vision. Unta padayon kita bagong panggawi o padayon panaw in synodality with a new hope. May our beloved Pope Francis rest in the peace of the Lord. Amen. Ang atong Ginoong Hesukristo nagpabilin uban kanato pinaagi sa Espiritu Santo aron sa paggiya sa buhat sa iyang simbahan. Uban ang hingpit nga pagsalig magampo kita ngadto kaniya sa pag-ingon, nabanhaw ang Ginoo baguha ang among pagtuo. Nga ang tibuok simbahan, mabag-o pinaagi sa grasya sa kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang kalinaw nga dala sa nabanhawng Ginoo, ngadto sa iyang mga apostoles, mahatag ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo.
nga atong matabangan ang mga manginahanglan ug mahupay sila sa lawas ug sa kalag. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug may mga kabilinggan makadawat sa kaayuhan ug sa paglaom gikan sa mga nagtabang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong tupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong balaang amahan, Francisco, kinsa mabiya niining yutanong kinabuhi, ug kinsa gihatagan sa saad sa kinabuhing walay katapusan diha sa bunyag, nga dawaton unta siya uban sa gugma ug kamaya ngadto sa langitnong puloy-anan sa amahan ug mahiuban sa pundok sa mga balaan. Magampo kita. Bahaw ang Ginoo Diyos among amahan, imo kaming gipasiguli nganha kanimo, pinaagi sa kabanhawan sa imong anak. Dungga ang among pagampo og ligo na kami sa pagsaksi namo sa among pagtuo sa kabanhawan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Sa Ginoo sa pagsuligan sa imong mga kabut, alang sa walay ug mga sa iyang alam, alang sa kasalanan nga sa bunyag sa kasinrahan. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang mahigugmaong panagbayluhay sa mga gasa sa Pasko sa pagkabanhaw. Duwasa kami sa pagpangita sa mga butang nga lumalabay sa kinabuhi, o tabangi kami sa paghigugma sa mga butang sa ginerian sa langit. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining adlawa nga may mayaon kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Sa gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilatag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod nini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Sa
kahitaasan. Santos gayod ikaw, Amahan, o gidayig ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak, sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tawo alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa, ikahalad alang sa imaya sa imong ngalan. Pusa, Amahan, aniya kining mga gasa, himuha kining balaan, pinagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Ninang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og middayeg, mipikas og mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang paniyapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab og middayeg. Mihatag nining ngadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa pagandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sayang may mayaon nga pagkabanhaw ug sayang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay mo ti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawatay kining biktima kansang kamatayo na kapag hiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuwa kami halad nga tunhay alang kanimo ang makaambit kami sa gabilin uban sa imong pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol o mga martir, o sa tanang mga santos nga among gisaligan nga motabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot, Amahan, nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nga na sa atong panaghigalaay makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo o paghigugma ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta. Ang among obispo, Jose, among obispo o ang tanan nga mga obispo uban sa tanang mga pari o sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Pataling hugi, Amahan,
ang mga pagampo ni ining imong katawhan nga ani karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron, padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha magakatagamtam kami kanunay sa imong himaya na wala na'y katapusan. Ikaw nga naghatag ka namo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniyag diha, kaniya, gihatagan ha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kay masakalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa. Ikaw nga buyog, Hari, hangtod sa kangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita tang paginigsunay. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Kapag ngay makalawat kanimo, pagpamudong lamang magmaya.
Magampo kita. O Diyos, bantay sa imong makananayong gugma, kami nga imong giluwas, aron kami nga imong gitubos, pinagis pagpasakit sa imong anak, mga lipay sa iyang pagkabanhaw, kani among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Paulay nga dayon, ihatag kay Papa Francisco Ginoo, kamo silang amen. Mana kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo. Og manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagawom sa tanan, Amahan, og Anak, og Espiritu Santo. Dahalad ng misa, dadang kalinaw ni Kristo,